Mga talahoron nga mga Kristiyanos sa yuta nga akong natawhan ug ingon man sa tanang katawhan nga nimuyo dinhi sa Pinoy-anan sa akong mga katawhan. Mayong adlaw kanatong tanan. Padayon na sab kita, lain na sab kini nga edisyon sa atong programa nga atong giuluhan og lanog sa kamingawan, Echoes from the Wilderness. Nga maghiskot sa mga pulong sa Dios na atong tuhuan nga maoy makamugna ug kagamhanan, kahimtang dinhi sa yuta nga magtuman sa kabubuton sa Dios. Maingon dito sa amin. Okay. Ang pulong sa Diyos, mo may gilauman, mauunta ang lauman sa mga Kristohanon. Mo sa gitudlo sa atong manunubos, nga mo'y magmugna o kagamhanan nga magatuman, mga mugna o kagamhanan nga masusama dito sa ingarian sa langit. Mamagani nga sa atong pangadji gihatag sa manunubos diya gipangayuan siya og pangadji. Hinggiat pangayuan sa gingnan siya sa iyang mga apostoles nga Ginoo, atagi kami o tuluy kami o pangadjion sama sa mga disipulo ni San Juan. Tundo siya ninyo siya na kung kamo mag-ampo, ayaw mo si yaw-yaw, ayaw mo si yaw-yaw. Ano po na kayo kay ang Ginoo sa wa pa mo mangadji, so amo mo mga liya, nahibaw na daan mo sa inyo, gikinahanglan sa inyo ipangayo. O na yan, niingon siya nga, ang pagpangadji ingana ni ayo pag daghan og yaw-yaw. Ingana ni Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Yan sa may nahitabo. Kung sa may nahitabo karon, makaingon bata nga namugna ang kagamhanan dinhi sa yuta. Nga mga tuman sa kabubuton sa Diyos dinhi sa yuta, mayroon sa langit nga. Nagkakubot na magmaayo. Tapos pagis kakubot. Layo na yun. Kayo sa pagtuman sa pulong sa Diyos. Layo na. Nasupak hinoon. Misalikway hinoon sa pulong sa Diyos. Sa pagtumugna, kagamhanan, na magtuman sa kabubuton sa Diyos nga. Nasupak naman hinoon sa kabubuton sa Diyos. Unsa may kabubuton sa Diyos? Ang pulong ni Kristo. Wala naman masabti ang pulong ni Kristo. Wala na masabti. Kaya inig manimba ang mga Kristiyanos. Ito. Wala na nakasabot unsa man ang pagtulunan sa pulong sa matag misa. Sa mga ebanghelyo, unsa may pagtulunan. Unsa may kamanduan nga gihatag sa maong ebanghelyo. Unsa may kamanduan nga angin tumanon sa tao. Unsa may mga aghat ingon ta tambag sa Ginoo. Diha sa ebanghelyo nga kinahanglan na buhaton sa tao aron mamugna ang kahimtang
nga magtuman sa kabubuton sa Dios dinhi sa yuta mayong sala. Sa yuta. Mga kahimtang, mga palisiya, mga pamaagi nga magtuman sa kabubuton sa Dios dinhi sa yuta mayong sala. Unsa may mensahe sa mga ebanghelyo. Ano ka na ang ato untang sundon o hinuktukan. Human hinuktuki, let's fulfill it. The word is already exposed. Let's fulfill it. Sa uman. Itong Domingo, itong na-iskutan itong ebanghelyo sa Domingo, sa akong papaminaw, na sa kardinal o sa pari. Katong pari, itong simbahan, mga tao na lingaw-lingaw, naglingaw-lingaw, kasabot sa itong sultis pari. Sa itong niya paghubad, sa itong niya pagtuki. Aron mahimong lamdagan, aron mahimong kahayag mo, mahimong kiya sa katawhan. Aron magtuman sa kabubuton sa Dios din sa yuta mayong sa langit. Mga tao sabot mao kinagid ang kasagaran sa manimba wa kasabot. Wa kasabot sa ebanghelyo. Wa gyud kasabot unsa man ang imong gikaon diha pagkalawat nimo. Ikalawat ka sa mga kaon ka Kristo. Kaon ka Kristo. Wa man lagi pagmugna ni Kristo niya nagpangalawat. Wa man lagi siya mo kuha sa iyang unod o hatag. Paan may hatag ini. Ikaw ka Kristo. Kristo pag permirong pangalawat, api pa si Judas. Ito. Unsa may bot, ipasabot pangalawat ang lawas ni Kristo. Pag ingon ang lawas ni Kristo, may ka dawat ka amin, unsa may pasabot. Kubal tong Kristo. Ang gidawat. Ang lawas ni Kristo, ika-amin. Abot, ipasabot ang lawas ni Kristo. Si Kristo mo ang pulong. Ang kalisote diyan ni John the Baptist. The word was made flesh. Hidawat ka ang lawas ni Kristo. Hidawat ka sa pulong. Wa makasabot sa pulong na ng Domingo ha. Hidawat ba ka? Hingi ka pa amin. Ang lawas ni Kristo, ito pa. Si Kristo mo man ang pulong. In the beginning was the Word was with God, and the Word was God. And the Word was made flesh and dwelt among us. So ang pulong mo sa Kristo. Nidawat ka Kristo, wag sa bos pulong. Sa may magidawat. Muna na nga yun nga, mga kasabot. Muna na gingon nga, nag-ampo ka sa imong Ginoo nga matod pa sa presidente. Stupid God! Di man mao imong Ginoo. Stupid God! Kaya dawat kang Kristo, wa ka kasabot sa pulong, wa ka kasabot sa ebanghelyo. Pag ebanghelyo nagyangayangan, naglingilingaw, tugtog, duka-duka ang uban, kasagaran na, tanan yun, wa maminawa kasabot ko sa ebanghelyo sa ato. Kaya matod pa sa atong Cardinal God, nagwalis siya, nagpubad sa ebanghelyo na ito Domingo. Sige ba si Kiskot og justice? Justice ko no. Diya pa na iya nga ram yung may pagkamakata na siya, niingon siya nga sa ito niya. Envy breeds greed, and greed breeds injustice. Medyo makata si Cardinal. Sabtan pagkatos mga tao. Magpos magkato.
Mag-post ba ka itong yung rhyme-rhyme dito? Yung pagkabakata dito, mag-post ba ka ito sa mga pagsudbal sa atong pagkagubot, pagkagulian. Pamata magkagulian, ingna nga, wa mo magpagabana. But the truth is, the Philippines is the world's worst country for workers. Mga report. Yeah. Ato lang niya sa bunong mag-iay. Muna ninitingatan na to. Atong basahon, ito kayo sigiyam ito ingon si Cardinal nga justice, kuno justice. So, kasapot ko ito, wala mo ikakasabot kay unsay justice. Sige, hiskot justice. Unsa may justice? Sabot, hindi kasabot. Huwag ikasabot ko sa justice. O saan ko na justice ko, no? Bahay, mga Kristiyanos, unsam ko na justice. Pareha sa freedom. Unsam ko na freedom. Pare, sige, ko. The time is justice. Sige, sige, ko to justice. Time is kaya po ang justice. Pare ko na freedom po, time is po kayo. Daghan kayo, nindot ka ng kagawasan. Nindot ka ng kagawasan. Huwag sapot ko sa kagawasan. Yapi ko ng ipangutanan na unsa kito kagawasan niyo sir? Unsa kito, what does freedom mean to you sir? Freedom park. Freedom park. What does freedom mean to you? Balik na kay atong ipot sabot mga sinigis ko na mga tamis nga pulong panwa sabte. Justice ko nung mato pagkardinal, justice ko nung minsahe nani nga justice manuot ato basahon og justice natin og justice pagyon atong Ebanghelyo atong Domingo. Jairus' daughter and the woman with hemorrhoids. Title ng libro sa nabala ang kasulatan. When Jesus had crossed again in the boat to the other side, a large crowd gathered around him, and he stayed close to the sea. One of the synagogue officials named Jairus came forward. Seeing him, he fell at his feet and pleaded earnestly with him, saying, My daughter is at the point of death. My daughter is at the point of death. According to him. Please come, lay your hands on her, that she may get well and live. He went up with him, and a large crowd followed him and pressed upon him. There was a woman afflicted with the hemorrhages for 12 years. She had suffered greatly at the hands of many doctors and had spent all that she had. Yet, she was not helped, but only grew worse. She had heard about Jesus and came up behind him in the crowd and reached his cloak, and touched his clothes rather, and touched his cloak. She said, if I but touch his clothes, I shall be cured. Immediately her flow of the blood dried up. She felt in her body that
She was healed of her affection. You see? Jesus, aware at once that power had gone out from him, turned around in the crowd and asked, "Who has touched my clothes?" But his disciples said to him, You see how the crowd is pressing upon you, and yet you ask, "Who touched me?" And he looked around to see who had done it. The woman, realizing what had happened to her, approached in fear and trembling. She fell down before Jesus and told him the whole truth. He said to her, "Daughter, your faith has saved you. Go in peace and be cured of your affliction." Ayun na. While he was still speaking, people from the synagogue official's house arrived and said, "Your daughter has died. Why trouble the teacher any longer? Why trouble the teacher any longer?" Disregarding the message that was reported, Jesus said to the synagogue officials, to Jairus' men, "Do not be afraid. Just have faith." He did not allow anyone to accompany him inside except Peter, James, and John, the brother of James. When they arrived at the house of the synagogue official, he caught sight of a commotion, people weeping and wailing loudly. So he went in and said to them, "Why this commotion and weeping? The child is not dead, but asleep." And they ridiculed him. Then he put them out. Then he put them all out. He took along the child's father and mother and those who were with him, and entered the room where the child was. He took the child by the hand and said to her, "Talita kum," which means, "Little girl, I say to you, arise." The girl, a child of 12, arose immediately and walked around. At that, they were astounded. He gave strict orders that no one should know this, and said that she should be given something to eat. Mukana ang ebanghelyo niya matod pa. Cardinal, justice ko justice. Ano justice di? Ang mensahe di pati maklaro, tiwala sa Diyos. Tiwala sa Diyos. Mumunay mensahe di klaro. Taas mo pagsalig sa Diyos. Kani ang pangutana karon, ngano man nga sige matag-ingon tiwala sa Diyos. Kaya ay may tiwala sa Diyos. Kunya, naunsa man nga, naana naman itong nakingan o stupid God sa inyong itiwalaan, sa inyong paniwala, inganlan mo ng stupid God. Nisiki mang inyong mga Pilipinos, tiwala, may tiwala kami sa Diyos. Kingan ng stupid God. May upos pala. You have a stupid God. Ano naman? Sige pare,
himo og healing Eucharist. Ang tao sa tiwala. Wa man mga ayo. May tiwala kami sa Diyos. We want our lives to be secure, to be safe in the Philippines, to be safe against drug addicts. We want security while we are sleeping. You want to be free from the danger posed by the drug addicts. So we want to establish a government that will do killing in the meantime kung yung silang kaitano. Yan sa may naitabo. Supak mo na sa pulong. Sa may naitabo. Samot magkagubot, the Philippines, karon i-report the Philippines is the world's worst country to live in. The Philippines is the most unsafe place to live in. And the Philippines is the world's worst countries for workers. Mo kanay kamaturan. Mo kanay paniid sa international community, international media. Nga, asaman. Sama day ang Ginoo ang inyong kiampuan. Di ba? Istupido. Kay ang Ginoo mao ang pulong. Nga, ang pulong sa likway, naghimo ko galing nga pulong. Mga nyo yung giampuan, istupido na yung giampuan. Dili kay ingon istupido ang pulong ni Kristo. Kay ang pulong ni Kristo, matod pa ni si John, matod pa ni John, the evangelist. The Word is God. The Word is God. Yung sabi, wak naman mo to tahura, wak mo ludhi ang pulong sa Diyos. May tiwala ka naman sa tao mo, matay tao. Ni kuyog magkakambak sa koral. Yatong taong nag-ingon nga. Let us do killing in the meantime, waiting for the time when there will be no more killing, when the drug addicts will be wiped out from our country. Ni kuyog man. So, ano inyong ginawa ka ng pulong inyong anak? So that is stopping God. If that is what you worship. Abi, ang kining alagad sa lano, naninguha nga, ang katilingban nga Pilipinhon mahimong anak sa Diyos. Sa pagka-anak sa Diyos, na sopak ng spolo. Mahimong anak sa Diyos. Mahimong pa ng anak sa Diyos na nisupak man sa pulo. Nisupak man sa pulo. Ano ba ito? Luke 22. At itong niingon nga, Canaanite woman. Yan. Canaanite woman. Kaya, mahimo kitang tubagon kita niya itong sama sa gitubag ni Kristus Canaanite woman. Mabitan na nga. Maninguha ta nga, mahimo kitang ilhon nga anak sa Diyos. Canaanite woman, Ebanghelyo sa ni. Canaanite woman. Matthew 15. Matthew 15, kadi Canaanite woman. Sa ginangatan sa makaliwat nga. Kaliwat sa tao nga masinupak nagtamod sa kagamhanan nga giharian ni Satanas. Unsay samputan, unsay pagtagad ni Kristo sa mga tao nga nagtahod sa kagamhanan nga giharian ni Satanas. Magingnan ni Kristo, how can Satan drive out Satan? Ang katong unsay tubag ni Kristo, atong mga tao nga nagapos. Itong Ebanghelyo na itong passages nga regarding Christ being labeled by us the prince of the devil. Ingon siya nga the strong man, kamong mga tao, your strong man is already bound.
Kung sa may dangatan sa mga tao nga nagkapos, nga giplander na lang sa mga giplander sa mga plander na amo sa dito sa ako giplander na lang sa mga sa kagamhanan nga giharian sa tanas. Unsa gitawag sa Ginoo nga atong klasiha sa mga tao nga ingon ana atong katagakanaan nga di ato basahon atong kanaan ay puma. Jesus went from Then Jesus went from that place and withdrew to the region of Tyre and Sidon. And behold, a Canaanite woman of that district came and called out. And the Canaanite woman doon, have pity on me, Lord, have pity on me, Lord, Son of David. My daughter is tormented by a demon. But he did not say a word in answer to her. His disciples came and asked him, send her away. Send her away. For she keeps calling out after us. He said in reply, I was sent only to the lost sheep of the house of Israel. But the woman came and did him homage, saying, Lord, help me. He said in reply, it is not right to take the food of the children and throw it to the dogs. Canaanite woman. Throw it to the dogs, kaliwat sa mga iro. Amo na nakakuyaw. Amo na nakabalaka na to. Sige tag-ampo niya ino na it is not right to throw the food of the children. Also he said in reply, it is not right to take the food of the children and throw it to the dogs. Sa atong giampuan, sa atong panghukom, mamatay tao, ino ta, you do not deserve to be given the food of the children because you are the sons, because you are considered the dogs. Iilamang ka muna ko mga iro. O na, sige kampo dito, sige kampo. Diba? Ito baga. Kaya nga no, dili mo muangay. Dili mo muangay. So ito na dos. Pare, si ato itong balikon katong iyang wali ni Taglinga. Awali ni Cardinal na justice ko, no? What is justice? What is justice? Nana ko na what is justice. Imo sa oski pasabot o tag, what is justice? Ang ka nga akin nga ebanghelyo ang mensahe ni justisya. Maghatag justisya. Ang sama ko na justisya. Sama ko na justisya. Kardinal. Oy, mga manimbahay o sa justisya. Ingo mas kardinal, justisya ko. Justisya ko. Ebanghelyo. What is justice? Justice. Makot pa. Tumungtoon ako. Paminawa lang ang pulong. Ang pulong ng paminawa. Ayaw ang nagsulti kami kaya ito nakani dilo na ito ng Tagalano. Dilib na abogado. Pero paminawa ang pulong ang paminawa. Ayaw lang ko. Ayaw mo po na.
Hindi ko yung paminawa. Pero ang pulong mo paminawa. What is justice? Insakto sa'yo pa na. Justice is the settled and perpetual intention of rendering to each his right. Paminawa ang pulong ko noon sa justisya. Paghatag sa katungod sa tao. Nasa man magkuha katungod. Kanang katungod nga gihatag sa tao, pinaagi sa balaod, labi na sa moralo. Gihatag sa Ginoo, gihatag sa tao, mo kana iyang katungod ka ng gihatag sa balaod. Gihatag sa atong divine moralo. Ug hinam gi balaod sa maghimo og katungod nga naisupak sa moralo. Asa ingon sa siya nga ako nang katungod kay naanas balaod. Ihatag na rin ako. Pero supak sa moralo. Supak sa pulong sa Dios. Samna ako nang katungod pangubrag buhis. Nasupak man imong pagkobra sa kamubuton sa Dios kay ni ana man nga ay giapil ang pobre. Dugay dat edang batasana nga giapil ang pobre karon imo ang gipatong ang buhis ngadto sa ilin mga basic commodities. Giapil ang pobre. Nya di wala justisya diha. Kaya ang katungod imo magikawat, gihikaw. Di wala justisya. Sa kapatid asing katingan mo kanta unsay justisya ang paghikaw sa katungod sa tao. Karon matod pa sa ABS-CBN you are a child of the universe no less than the trees and the stars. You have the right to be here, and whether or not it is clear to you, the universe is unfolding. Ano natin magbawag pastingo? Inunsa paghuman pagkanta niyon, buhay o droga. Oh, you have the right to be here, and whether or not it is clear to you, the universe is unfolding. How could they say that the universe is unfolding when they are already dead? Imo magkapamatyon. So why justisya diha kay ko anus katungod? Asa maka justisya? Nagikuha man imong katungod. The right to be here. Sao man. Sa kasabot ko sa justisya diha. Bitaw na natay naago ng korte aron mohatag sa katungod sa tao. The right to be here. Yeah, patay tao. You deprived him. You robbed him. You stole from him. O nag-ingon nga, one who climbs over elsewhere is a thief and a robber. You robbed him of his right. Sekarang papamatay tao. Imo gitulisan. Tulisan mo siyang katungod. Pade. O mamiyo ko sa right. O what is justice? When you deprive somebody of his right, it is injustice. That is injustice. Pare atong pulis. Atong pulis sa atong skutan atong pulis. Gidap ko. Oh, that is your right, that is your duty. Policeman, o ikaw pulis unsa imong duty. What is your right as a policeman? To be an arresting officer. When you have done when you have arrested a person, you have already done your job as arresting officer. Pero kung manukol ka, laksi pagkatong iyang tap-tap, nauwaw ka to siya.
You have deprived him of his right. Wa na justisya. Kabisan pa siya og ang imong diyang katungdanan ang pag-arrest. You are an arresting officer. Pag-arrest nimo gingon nga no unnecessary violence or force should be employed by the arresting officer other than to detain the person. Nga na-detain naman imong magipusasan. Nagpakita ka sa imong tae. Ano? Sa imong pagkahambugiro, kani kung tae ko mo na baho sa tao. Kanang pagkahambugiro mo nang kaya is ko sa tae noon. Kanang hambugiro mo nagkababaho sa tao. Ang tae ito pa sa tiyan. Pero ang pagawas mong baban, pagkahambugiro, ang imong buhat, kabaho ni mong tae. Pagawas ng tae. Nagpagawas kasi mo pagka-uncivilized. Angay ka kami yun. You are already arrested. And there is already evidence against you. You are now under the law. I pity you, my brothers. Ana ang tayo mong attitude kay civilized makatanga pagkatao. Ikaw, na-arrest na nimo. So you have to take him to the authorities at pang brother sins katong evangelyo sa the brother sins. Take him to the church kay ang unagod ang authority niya to ang simbahan man. Take him to the authorities for disposition of this case. Come to the brother sins. Baghiliw man as pare sad niya, pare sa lagi. Lain mo to. Di man makatuki sa itong pagtulunan. Muna nga ang pulis rito paturagas rasad. Paturagas doing acting licentious is doing licentious act. Paturagas rasad. Pagkawas yung tayo. Pero kato di naman is overdo, napakita mo ito pagka-uncivilized na pagka-policeman. Unya, ang atong commander-in-chief, naaman siya sa it. Huwag magilhimong it ng badlong atong, uy, ayaw nagbuhata, di na mao. That is not criminal procedure. Iskal ka na. It. That is not in accord with criminal procedure. Like criminal procedure, you have to arrest him. And you should not use any violence. Kaya violence, biggest violence, mga patinadagan ng violente. Kaya hasta ang mga mananakop, hasta ang pulis, violente nga pagka mananap. Violente nga pagka mananap, mga patinadagan. Mga violente nga pagkahayok. Mukha ito kikingunungdan siguro nga namatay ka to si alias Tisoy. Claro, kikik mo ba yan? Batasan na pa, kadadako ko ito sa pulis niya. Hasta magagmay mo sa ituman ng paros ito. Treated like an animal. Gikawan sa katungod kay kung ano mo ma-arrest ang tao, he has the right to be presumed innocent. He has the right niya, imong ikuhaan na sa katungod. He has the right to presume innocent. Oy, pulis! Absent, cutting classes ka niya itong pag-eskwila ni mo. Ang accused person has the right to be presumed innocent. Unya, niya ka nga, daron, disiplina na ron. Niya ka ron. Haman imong disiplina. Napirti naman daghan ng wala na respeto sa katungos tao. Sige na pamatay tao. The Philippines is the most unsafe place to live in. Muna yung justisya na pamatay tao. Tungod kay ang mga 16 millions muna nga na ingon ang atong kagamhanan ana na 50 ng naghanap patay natin si City at Iskutan na pila na ka-abogadong pamatay. Sugod yun. Pag sugod yun sa administrasyon ni Anirong,
gimugna sa 16 millions. Amhag anak abogado padirangga. Ipatay lang security guard. Karon katinghala patay. Ngano man yan iingon mo ka 16 millions ngayon ka. We want our life to be safe and secure, but you are now the most unsafe place to live. To live in it. The Philippines is the most unsafe place to live in, including Cebu City. Daghang ing pamatay di Cebu City. Ato ni Sulima sige patay po. Ngano man? Ang mayor sa Cebu City idolizes the murderers. Pagsugod pa lang sa administrasyon, ron nga nagmungna na ng extrajudicial killing. Extrajudicial killing. Yung tanga, wa may extrajudicial killing. Kana kasing patay ni Oman ikiha. Oman ikiha ni Oman makadawat, Oman makakuha og acquittal. Sige pamatay tao, niya wa makwitid. Mapas Marcos kay matay tao, wa makwitid pa na amnesty ba? Di extrajudicial killing ko na kay sige pamatay niya wa makwitid. Unya ang atong mayor na tanawa sa gidangatan. Wa pa makwitid tos dumpit niya gi-eskortan siyang anak pagawas ito sa prisuhan. Escort, iya yung anak na escort. So sa ato pa, it sends a signal to the hitman na maroon. Di naman Sparrow, so ano Sparrow yung interview to si Mayor atong gabiin, yung singa, magay ko mahadlok niya ito nga dagang Sparrow. Panahong Marcos, ya karon mga hitman na mahadlok. Kung kumadlok, dili na kumistil ngita ko no security guard or bodyguard. Yan niya pa. Ay ubang mayor, ingon man nga, yung itong interview ko sa Diamante nga, karon pwede na maging patay. Labi na sa mga opisyal, pare o mayor, pamatay naman. Kinangan na kuno nga mag-beat up sa ilang bodyguard, pagkanan ng security guard. So, interview sa kami. Nahana siya nga, di ko mistil. Bisa mistil ko mamatlo. Kaya ang iyang i-idolize, ang iyang mga bodyguard to si Dumpit, moderer sa to. Nga, pa-eskortan siya ang anak nito. Pagkawas. Pinding apil mo tingali pa ang kaso kaya itong Dumpit. Iyang i-idolize yan. Di, daghanasan. Namiingon nga, patay tagtao, magpaabot nga ang atong panahon moabot nga kita na po himog idol. Kung kita ma-idol sa mga tao, at least idol tan tao. Idol tas mayor. Protektahan tas mayor. O paggawason eskorta tas mayor gikan prisuhan. Ay katong nagpatay ron. Yan nagpatay dito to si Ermita sa Barangay Tanod. Pusil po itong dakpan ko ng snatcher. Nagpaapo to sa itong idolize. Iskurtan pong tami, pa-iskurtan pong Miguel dito sa prisuhan. Kapatay tao. Snatcher po. Nga kata pong nagpatay ni Ropinta. Patay. Kung maabot ng panahon nga, kung nona nas mayor nga iskorta ta prisuhan. Kaya gusto mo siya bodyguard ng pusil, makbo patay tao. Nga perti na daghanang hitman. Isa matlo kaya. Nung hadlok sa siya. Di tayo na hadlok. Ang atong gikabalak, awa din yung interview dito na hadlok pa mayroon yung nabawa, baka mabalaka. Sabi ko, mabalaka. Balaka din yung termino. Sa pag-interview, baka mabalaka mayroon. Si Aljun Diamante, nabalaka man. Hasta si nabalaka si
Junjun Dapidi, Gobernador Junjun Dapidi, ninyo sa wala ko kasapot, ro kahintanga. Wala ko kasapot kung saan ani pagsulban. Ana doon ng mga tao, pumatay tao. Ha? Pero ayun si Mayor, ako mapalaka. Pag ingon ni mo wa ka mabalaka, kay wagi ka mahadlok sa una, that is great. Nagunahonal de kasi ko kalingon, wa ka mabalaka. Unsay dangatan sa mga umaabot ng mga kaliwatan kung sige mo padayon kini panetyanan. Ang imo mo ko kalingon mo ligo na una. Sa mga kabalaka ni mo panetyanay nga gamay na matag panahon. Sing ako kamay sa ko panahon. Ang balaka pa man. Ang atong sige kiskot kay ang atong ikabalakan unsa may dagatan sa mga umabot nga kaliwatan kun mao ni na the Philippines is the most unsafe place to live. Kung mayo ka wa makumalaka sa imo ko galingon ra di ay mo ginahuna di ay mao de ka mayor ngimo ra di ginahuna mo de nga di ka mamuhi sa imong project pagka mayor kay imo ginahuna imo ko galingon nga kayuhan diha imong makuha diha sa SRP. Munang ikag-ingon de ka nga SRP hatag ko sa mga tao, hatag ko sa mga senior citizen tungo sa SRP pero ang imo ra ko kalingon de mo ganauna. Wala ka mabalaka kung sidangatan kung mo lang di ka papuli. Iniingon na ka nga SRP. Hatag ko kayuhan. Parehan mo si noon sa nang ato ka kagamanan nga nagsige na malagduwag lisos ka bahero. Ang mga tao giduwa alag lisos ka bahero. Mga tao sa duwang kasabot. Pila ka buk makadaog kapang tinuod ang kinabag ang nagkatawhan kay pilde. Lisos ka bahero. Siging ikot hatag kawat kawatan kawat in the sense na used in the gospel of the good shepherd Sunday atong ingon nga one who climbs over elsewhere is a thief and a robber katong ni ambak sa pulong sa Dios ni supak sa pulong sa Dios ni ambak sa koral sa Dios kawatan siging ikot hitabo ron sabot mga Pilipino ingon nga dagha kwarta administrasyon kay sige hatag senior citizen no. Yan hatag ko no gasolin butcher ko no. Hatag ko gasolin butcher ng imo na mag-iiko daan sa nani hatag og taas kay exemption 250,000 exemption sa mga pobre. Sa mga exemption na kada adlaw ka kubrahan nimo buhis. Mo nag-ingon giduaan mo lisos ka bahero. Siging ikot kawat ito hatag lipat mga tao katungo sila ngono nagkakataog ka sila pilde na tanakit ng tamang Pilipino pilde anak din ng mga tao nasa ibang tao dito kana ko nagsigaw is doing the stabilizing ko ito sa mga CPCP so we are not doing the stabilization job. Huwag mo apila na. Nagsulti kita nag-analisa kita aron para sa kaayuhan sa katawhan, dili kay ingon nga this. If you are stable, if you are founded on a rock, then you cannot be destabilized. Hadlo kag destabilized because you are unstable. You are founded on a castle of sand. Napasay Biblia diya. Naam na diya sa tumbalang kasulatan. Katong mahadlok nga ma-destabilize because they are unstable, they are founded on a castle of sand, just like a castle of sand. You're like a castle of sand. Nang hadlok ang destabilize because you are a castle of sand. You're building a castle of sand. Kaya, ganong mayroon castle of sand. Nasupak magod sa pulong ang sinugdanan. What goes wrong is wrong. Huh? What goes wrong is wrong. So, di ko na
Di ko na may tabo nga mulungtad kay founded on the castle of it is like a castle of sand. Sama ni atong ebanghelyo ron ni nahisama sa ebanghelyo ni ebanghelyo gyapon the walking in on the water. Isopak akato si wag ito musupak nagduda lang kana gini sopak sa naman nagduda si San Pedro sa pulong si Kristo mo man ang pulong iya gidudahan yung si Kristo nga lakaw upat kanako lakaw di sa tubig nagduda mo siya nakita niya sa bawat nagduda mo siya kung anak patay islaom amo na ipatabo sa Pilipino nagduda naman sa pulo sopak naman sa pulo ano lagi duda ni sopak na yun di natin sila imbis na ingon sila nga Pedro lakaw ng tasya mga mga Pilipino we want our life to be safe and secure during the night when we sleep against the danger of drug addicts in sa naman. Yung perspective pagkatisla ba kay the Philippines is the worst. The Philippines is the most unsafe place to live in. The Philippines is the world's worst country for workers. Tao sa ikilanggyak po sige lang kay may ibi malingaw mata sa ABS-CBN. Sige mo carousing your adamant of your decision to go against the word of God. Kahit. Kaya sige mo carousing. Makadisco na sa saba na dalang ko na. Mga music sa mga adik. Mag-disco siguro. Mag-ingon mo na nga. Be on watch. That you people will not become drowsy from carousing. Sige lang mo carousing. Bulag ka. So, ABS-CBN, you are good at carousing. Yung nga, you are based in entertainment. Maayo mo sa carousing. And people become drowsy. Be aware. Be careful that you will not become drowsy from carousing, drunkenness, and anxiety of daily life, or that they will catch you like a trap. As a trap. Kinahanglan na ito mo pagbalik sa pulong sa Diyos. Kunya pahiluna o kagamhanan na magtuman sa gitawag na ito rule of law. Dili ka ng rule of a superhuman being, super D. Rule of law. Rule of law. Akong nalantaw sa tingog sa kamingawan, lanok sa kamingawan nga ang labing may katakos pagpagayon o kagamhanan nga magatuman sa rule of law. Mao katukan it's justice. Ilang John David Jr. Manghinahot ako nga kitang tanan mga Pilipino mahimong kahimanan instrumento ano sa pagkain ng rule of law o paghimo sa pulo nga mabungahon sa atong katilingban mabungahon pag-iibya po ng divine and Francis. Ako pa namilit sa pag-ingon kining alagad sa lanok sa kamingawan namilit sa pag-ingon nga ang katilingban nga nagatamod ang nga nasayod sa kamatuoran sayod sa kamatuoran makaangkon sa kagawasan o kaluwasan apan ang katilingban nagtamod sa malimbugon nga kagamhanan mahikawan sa kalinaw o kaangayan justice. Angayan justice. Goodbye for now. God bless and thank you for joining me.